Ah, mato kong anak nawa man. Ada tiga vlog lagi. Madam. Hindi, akong gikuan. Mag-vlog ko, gamay. Nawa man si Alaysa. Yati na mo gasto taning wala ba ti budget pa ne? Karo pambuanan ni. Budgetan. 4.9. Palit lang kung sakyanan. Bayog motor. Ah, kene. Gawin na ano masikat na yung motor tayo. Taga mo ani oh. Kaila mo ani kisa ning duha. Tuwa tayo nagkuhan. Alis. Pila may battery lagi? Buta na to, pila. Buba na gito siya. Oh, guba na mo. Ito, ilalam na ito. Buta na, pila ng klase yung battery. Tag battery ani battery dai. Video ra kanis. Ini mana? Dig kani. Unsa man dalo na ko ni? Ay baligya ni. Usok pa malagi siya mo sirbato dai. Ha? Usok pa malagi siya mo sirbato. Wai mo sud lang ako ni bon. Okay ni kini. Unsay makadaw to battery kanang mag-washing no. Eh, mo wala kay obigay rin na kay dugay man battery hapon. Dugay ra gid no na. Balagi washing ni motora ni gingnan ko sa kuha na. Sa motora wala man washing nga sabi ganahan mo washing atong perting abuga. Obigay kay nasawa ka dugayan te. To ana pud. Nabikil na pud sa asawa dong. Kinsa ka na no. Tuod ang laptop dire. Ha? Tuod laptop. Ay bro kadi taga makabayaw. Mura man ka. Ala kani bang murag mo pitik-pitik ba niya dong? Unsa may kuha na na Ayo, dong? style na siya. Design mo na tingog na bagong mayor ron. Taka lamanggang nay. Di kasabang kung juwe kay kana ko pitik-pitik sa kilo. Isa na bayan mo kapila. Kaysa mutana ko pala budget anak ka din. Kaya no itsura puno na pod. Ayaw. Mura mo ko yung Kanara ba sa wonder bulan siya nang malas no? Ito na start na dong. Ito. Kani ba ako Palungan and start. Good to ah. Ayo ba din mo na. Wala mi ko na spring na. Ay spring na. Spring na wala mo na tan spring na. Ito patok. Pero maayo na siya, maayo na. Ha? Ayun. Oh. Sige. Pero wala spring na. Sige lang, ini na. Iyag mo ano no spring balik ka. Karon na lang mula na. Dili na gigutan na mag Tune up dong no? Pila pa ba mga gasto na dong? Ha? Kada ingon mo silingan no? 1.5 lang sa Wala klaro na silingan no. baligyan na lang ako ni 1.5 pilot lang ako bago.